Tanggalin ko tayo. Oh my God. Tapos huwag sasawan. Oh no! Easy. Aslom ra. Nakanubos siya. Nakanubos. Oh my God! Ubos mo. After this video guys, kay man. Basta tagapin ni Tata Idoy. Si Madam Tata Idoy, no? Siyang tiplahan o kasi. Huwag mong subukan. Ano tayo sabi ng magkip? Wala. Sige, magkip kasi ka. Ito sa baso. Lang guys. Yung coffee, Tata Idoy. Pinagtan niya ki. Muna kita Tata Idoy, no? Pata na ito og milk. Okay, madama na siya. Kasi gatas na sa mga gas og ani. Lamberta. So, kani kita Tata Idoy ang puti, milk, ug kani ki Berta. So, ito i-deliver sila ha. Oops! Sikisik ko lang dito lang. Dahil mga day, oh. Ibatang doon doon. Sabi ako adere. Kanang ko ang brown. Oy, nganong brown man ni ako ah. Hirig makag brown. Di ko palabot ani. Kulang ni gatas ang ako ah. So, kaya Tata Idoy, day ko asay day, oh. Your coffee, day. Thank you. Enjoy your meal. Oh, sige, enjoy na Yes, Lamberta. At si Tata Idoy. Tabliya man ah. Tabliya? Enjoy your milk, Tata Idoy. Okay. Enjoy your coffee, guys. So, ayun na nga guys. Yung naiwan na lang is isa. Kasi yung isa, ginamit ko sa kanila. Pinagniwalay ko na. Pinutol ko yung isa. Kay Berta at saka kay Tata Idoy. So, meron pa tayong isa. So, keep natin yan. Ayan. Mga 10 minutes yata effective na yan. 3 hours siya mawala. Ayan o. Bye-bye! Tingnan nyo guys. Enjoy your coffee! Lamberta. Taidoy. Uy, lamang kayo kagbuhok madam. Kapag kayo kagbuhok karon. Sa likod daw. Pak! Mura magliog sa pabo. Grabe siya. Si makada mo coffee day. Kani Kira. Mabuhukan. Hala, ba't yung dirty? Mag-milk ba siya? Ko ang nagwagi. Na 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 ra ra.
Sarap tatay Doy. Madam Berta, imna na im coffee, Madam Berta. Bubugnaw na, Madam Berta. Sarap. Lasang duga. Ha? Lasang duga. Yeah. Yung sa mo ni pagtimpla o sige timpla ni mo ani di ay. Ang lasang duga mga, may duga. It's over. Coffee. Ang sarap ng coffee. Dak si Tata Idoy, guys. Sa ili mo. Malubi og bayot. Malubi og bayot. Sa? Kita tayo di mo lubi og bayot. Umal-umal ko sa gorong bayot. Day. Day. Kung na bayot ang palubi sa imo halay, lubihon yung day. Hindi ka ba? Tata Idoy. Nalami kag liog. Mura og tadtaran sa baka. Ang naong daw ipak. Mura magkanang kuan. Mura magkanang sukangan. Sige rabi. Uy, guna ba din magikasukol oh. Yung may kasukol, yawa. Kasi mo ito na sa isang ilok, kuyapan lagi na. Ayan, Artia, manda ka na. Alam mo na. Kit pwede kag ilong day. Nasa kanila tag ilong day. Yes, of course, I'm cute. Kuyag mata sa eroid baka ng blue, Amo ha? black. Asa nga mata na? Black. Black na bulbog. Hindi siya may effect. Ano mo ba effect? So, try natin ng isa. Ito, ganoon na po siya. So, wala guys. Ito, mga kasawsawan. Ang lugmo ko. Ang dalion kay... Oh my God. Tata Idoy. Ay, ito na siya. Kasi cuma niya dahil. Hindi, sabak. Masa kasi nung sa mukha ng Wait, wait, yata ka bisa ka. Wow, magkita naman ako na chat mo siya po. We're just friends. I'm not just... Yeah, I love it days. Hindi ka ang... So, itong patagay moon. Sabi na po si Tata Idoy. Mutos kong sasawan. Wow, sana all. Nami kayo. Wow. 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 Kala nyo nga ha? So, patuloy na ito kita tayo guys. Dati laway ang kuanday, sausawan day. Kung perfect na ba pagkatimpla. Easy. Aslo bra. Wala nga, uy. Lami siya. Nabi siya. Sige. Tambal sa kuan. Tambal sa. Almoranas. Go. Nag-lunch na ang mga gwapa. Dumberta.
Sibol ka boy. Ang likas ng Guapa Hard. Tata Idoy. Makin toyo na. Day. Ano pait, Day? Ano pait? Karo. Banat. Pait Doy Hard. Pait daw? Ay, susuko na. Sir, mag-ipalitan. Ano? Harap lang ko sa usawan. Tata Idoy. Iyarag ka lang sila po nung sige pang tanawarin nila. Na. Ano berta? Thank you, Lord. Na. Ano berta? Ah, kagwapa. Pagkagwapa. Pagkagwapa na lang yun. Wala, wag pa dito kayo siya. Tama natin, good vibes guys. Baba kay mama. Yan. Sweet kayo mo sa imong kuan anak. Mga amahan oh, muna yung amahan. Sweet kayo. Tsaka no. Smile kung bata. Sorry guys. Go. Yes, ang tawag na ko siya. Wala nun guys. Wala nun. Ang pangalan na ko siya. Galing nga sa ka Harvey. Kuan. Wala na putlan akong ikom. Ha? Wala na putol akong ikom. Ano lagi mo? Sige ko at sa mong giti. Kuan siya. Ang pangalan niya Yung sa ka Harv. O sige, paminan ninyo ganina. Tanong kape mo. Yaw. Ay, wala ba sa ni mo na mo. Beta, sa paminan ninyo tanong kape mo. Tapos sasawan. Pait. Ikaw Harv. Sa paminaw mo ron Harv. Ha? Pero ganay ay mukha ang usab din. Sa paminaw ni mo. Lahin akong naong. Ha? Naglahin akong naong. Uy, nagbago sing bate. Uy, napansin mo? Wala. Wala. Nakarubos mo. Nakarubos mo. Nakarubos prank na sila guys. Ang God ba? O mo not gun. Lumutin eh, madam. Ang katang paksin. Dili katong sasawalo katong kape. Siya ko siya. Yun. Kubar sa mga. Ang kapon, lumutin mo. Oh, mo not gun. Ikaw dai. Wala. Kaya ito mo dyan. Ikaw Harv. Lingasagan akong buwan. Nanginit ka Harv?